man ta. Mura na inog may gas-gasin na. Isabog pa lang. Ganyan na. Ha? Dul ra. Ito. Picture lang tayo. 1, 2, 3. Go. Very good. Iyon daw. Para na isuga. DRL lang. Magtuloy yun. So manig ni guys ang Los Rayos doon sa may outskirts sa Tagum. Actually padulong na siya og Mako na road. Una diri sa dulo bisan. Kapilangan sa Canada. Di ka kabalo mo unsa ba mo framing. Oh, nang ground rig gamay ra kayong ground oh. Kato na ako dire. Wala na may hayag eh. Sabi ko gamay. Puro mo rin flipbook. Yo, bas-basun. Dili platang ligid trauma ang gun plat. Kana gani. Manamig pictorial dre. So manggod na ba ni. Medri karon kusog kayong hangin no. Ot gumag-Robinson pa pamian yor muli na. Quick vlog rin eh. Kay wala man ang uban na busy sila. Trabaho ang uban nagswela, ang uban busy ra jud. So muna kami sa akong manghod. Dre. Natanggal yung canards or winglet. Los Rayos. Ulanan mo din na siya. Stop na lang sa likod sa gym mall. Kay ulan. Pagpauli na po namin yung gabi. Basa na kaya mong likodan eh. Kaya i-check na mo sa weather. Mga alas 5 mawala ng ulan. Hopefully mawala. May layo pa. So karon, mga na lang may sa gym mall.